guys, muli kami guys ang part. Stock lang. Libre kami ni kag-usap guys. Oh guys, libre kami. Grabe ko ni sa kapaldo sa kuan. Bring me condom guys. May snack kasi kag-usap ka na guys. Pastelan. Mga ito dito guys sa Phil. Magpalit ng pan sa chocolate. Awan. Sa chocolate. Palit na ah. You know? No? Balik na! Nakadrive na mo, mas jalan! Driver yarn! Driver yarn! Tawa! Tanggat na ako mga piyaw. Tayo, matumba kami ani!